atong tuhuan ba ang gideklara sa Balaang Kasulatan nga dili ta mantarong atubangan sa Dios. Mga makasasala ta. Kaya mga makasasala man ta, salamat kay nga naay Dios nga nagpadayag pinaagi kang Hesus Kristo sa iyang pagkamatarong. Manang musulod ta sa balaod sa pagkamatarong. Hinumdumi ang Biblia nagsulti gyud nga ang tao dili gyud mamatarong nga base sa iyang kaugalingon. Kinahanglan mosulod ta sa balaod sa pagkamatarong nga iya ni Kristo. Dunay balaod sa pagkamatarong nga gisitar ang Dios. Mo nang ingon dinhi sa Romans sa chapter 10, for Christ is the end of the law, for righteousness to everyone that believeth. Gikan sa daang tugon, gikan kang Abraham nga nagatuo sa Dios ug hangtod sa bag-ong tugon, ang pagtuo diha kay Hesus Kristo maoy basihanan, dili ang atong gituan, kundili pagtuo diha kang Hesus.